ESRP nilangkob nga hisgotanan magsinati magpahimulos og magpadayag ni Kristo 2 Semana 14 Uluhan si Kristo nga tigpaygawas og ang maghimo natong labaw pa sa mga mananaog ni anata karon sa ikaduhang bahin sa pagsinati pagpahimulos og pagpadayag ni Kristo atong gihisgutan ang basahon sa Roma ngadto sa Episo. Kinahanglan mo pahidumduman ta nga ang pagsinati nagikan man sa atong espiritu ug ang pagpahimulos sa atong kalag. Unya ang pagpadayag lugwa man sa atong pagsinati ug pagpahimulos ni Kristo. Si Kristo makita ug mapadayag sa atong pagkatao. Unya ang pagpadayag may kalambigitan jud sa atong lawas. Ningon si Pablo sa Pilipos 1:20, sumala sa akong sa may kagon kong gipaabot o gilauman nga wala untay makapaulaw nako. Hinunoa uban sa tumang kaisog sa gihapon, bisan karon mapadako si Kristo diha sa akong lawas, pinaagi ba sa kinabuhi o pinaagi sa kamatayon. Ningon si Pablo dinhi nga mapadako si Kristo sa iyang lawas. Usa makita nato nga kalabot sa pagsinati, pagpahimulos o pagpadayag ni Kristo ang atong tulo ka bahin nagikinahanglan jud. Niaging semana nagisgutan nato, nakita nato sa basahon sa Roma labi na gud sa kapitulo 1 ang butang sa pagsinati, pagpahimulos o pagpadayag ni Kristo ingog kaliwat ni David nga mahimong anak sa Dios. Nining semana makita nato ang duha ka mga espiritu pagyod sa basahon sa Roma o kining duha ka espiritu naa sa kapitulo 8 sa basahon sa Roma. Kining duha ka espiritu sa pagsinati, pagpahimulos o pagpadayag ni Kristo ingog tigpaygawas og ang naghimo natong labaw pa sa mga mananaog. Ang pagsinati ni Kristo ingog tigpaygawas pinaagi man sa balaod sa espiritu sa kinabuhi. Base ni siya sa Roma kapitulo 8 bersikulo 2 nga niingon kay ang balaod sa espiritu sa kinabuhi nagpaygawas nako pinaagi ni Kristo Jesus sa balaod sa salaw sa kamatayon ug sa pagsinati sa niya nga labaw pa naghimo natong labaw pa sa mga mananaog nga nahigugma nga ni nato. Sumala ni siya sa Roma kapitulo 8 bersikulo 37 nga niingon apaning tanang butanga labi patang nagmadaogon pinaagi niya nga nahigugma nato. Sa basahon sa Galacia makita sad nato ang espiritu ni Kristo ingog tigpaygawas apan ang gitagaag gibug aton didto maong may gawas sa pagkaulipon sa balaod. Apan dinhi sa Roma ang pagsinati ni Kristo ingog tigpaygawas kana mang mapahigawas sa balaod sa sala ug sa kamatayon. Roma 8:2 nag-ingon nato kay ang balaod sa espiritu sa kinabuhi nagpaygawas nako diha ni Kristo Jesus gikan sa balaod sa sala ug kamatayon. Sa pagsinati ni Kristo nga naghimo natong labaw pa sa mga mananaog pinaagi man sa nahigugma nato. Labi pagyutang makadaog sa pagdaog nato diha ni uban ni Kristo sa tanan nga sirkumstansya dili ta makadaog pinaagi sa atong kaugalingon apan labi tang mananaog pinaagi ni Kristo. Kini Kristo mao ang nahigugma nga ni nato. Ang gugma sa Dios mao ang tinubdan sa iyang kaluwasan, iyang gugma nga ni kanato nahimong gugma ni Kristo nga magtuman sa kompleto nga kaluwasan sa Dios nga ni kanato pinaagi sa grasya ni Kristo. Kining gugma sa Dios naa ni Kristo o gibubo na sa atong kasing-kasing pinaagi sa espiritu. Nya wala nay makabulag nato gikan sa gugma sa Dios. Sa kaluwasan sa Dios kining gugmaha nahimo ng gugma ni Kristo nga naghimog daghang mga butang kay bulungang mga butang pinaagi sa grasya ni Kristo nga ni kanato hangtod ang hingpit nga kaluwasan sa Dios matuman na nga ni nato. Karon moadto ta sa talamdan. Ug ang talamdan dunay duha ka Roman numerals nga naghisgot sa duha ka punto sa uluhan. Roman numeral 1
mao ang si Kristo nga tigpahigawas. Ningon ang Roman 1, makasanati makapahimulos og makapadayag nato si Kristo nga tigpahigawas nato pinagi sa balaod sa espiritu sa kinabuhi. Gisgutan nato ganiha nga ang balaod sa espiritu sa kinabuhi nagpahigawas nato gikan sa balaod sa sala og sa kamatayon. Bus nini nga Roman numeral dunay 7 ka mga punto. Kining 7 ka mga punto namulong sa balaod sa espiritu sa kinabuhi. Namulong ang A sa pagkaminungdanon ining balaura. Unya ang ngon kini magdala nato ang pagpahimulo sa balaod sa espiritu sa kinabuhi sa Roma 8 ngadto sa realidad sa lawas ni Kristo sa Roma 12. Mubuhat kining balaura sa sulod nato samtang nagkinabuhi ta diha sa lawas ug alang sa lawas. Nagbuhat kining balaura ang sunod nga tulo nga punto gikan sa B ngadto sa D namulong sa nagpagbuhat na ning balaura. Giunsa man pagbuhat ning balaura ni unang B dunay balaod ang tanang kinabuhi ug balaod man ngani kini mismo. Ang kinabuhi sa Dios mo ay kinabugang kinabuhi ug ang balaod ning kinabuhi mo ay kinabugang balaod. Unya ang C nagsulti kanato nahikay na ang tulo sang Dios pinaagi sa pagpakatao pagkalansag sa cross pagkabanhaw o pagkayab aron mahimong balaod sa espiritu sa kinabuhi nga gikataod na sa atong espiritu ingog siyentipikong balaod usa ka prinsipyong mulihok lag iyaha kini ang usa sa kinadak-ang nadiskubrihan ang napahuli man ngani sa pamatigayon sa Dios. Unya ang D ang balaod sa espiritu mao ang natural kaayong gahom sa Dios nung kinabuhi. Kini ang natural nga kinaiya ug ang tiunay mulihok lag iyaha nga kagamitan sa Dios nung kinabuhi. Busa sa dili pa ta makabaton og hustong pagsanati sa balaod sa espiritu sa kinabuhi, una duna gitay uluhanong pagkahibalo kung unsaon pagbuhat nining balaura nga ninato. Busa ang point B nakita nato nga kining balaura mao ang kinabugang kinabuhi kay ang kinabuhi sa Dios man mo'y kinabugang kinabuhi. Unya sa punto C nakita nato nga kining balaura gikataod na sa atong espiritu o kining espirituha sa dihang mulihok na kinigyaha prinsipyo kining mulihok lag iyaha sa siyentipikong paagi. Unya ang D mao ni siya ang kini ang mulihok lag iyaha sa kagamitan sa Dios nung kinabuhi. Busa kining tulo ka punto nakita nato kung giunsa ni pagbuhat paglihok kining balaod sa espiritu sa kinabuhi ngani kanato. Karon adto ta sa A mao niya ang pagsinati nato sa balaod sa espiritu sa kinabuhi ningon ang A sa padayon natong pagkontak sa Ginoo makigdugtong niya mulihok lag iyaha natural kaayo ug walay pagpangusog nga mobuhat ang balaod sa espiritu sa kinabuhi. Ang buhaton nato mao lang muliso niini nga balaura aron nga makalihok kini sa mo-aktibar na ning mao nga balaod mulihok lag iyaha kini nga function na unya sa dihang ato ning gamiton kini nga switch sa pagtawag sa ngalan sa Ginoo. Inanta ni Pablo nga walay makaingon og Ginoong Hesus gawas sa espiritu. Sa motawag ta sa ngalan sa Ginoo, masinati nato nga madugtong sa Ginoo. Siya nga nausa sa Ginoo, usa ka espiritu sa Ginoo. Sa tanaw na makita nato ang kasinatian ni Pablo, kita nato ang pagbuhat sa espiritu sa kinabuhi sa iyang kinabuhi. Gisultihan ta niya sa Pilipos 2 bersikulo 13 kay ang Dios kini nga nagbuhat diha ninyo sa ang Dios mao nagbuhat diha ninyo sa pagbuot o sa pagbuhat sa iyang gikahimutan. Ang Dios maoy nagbuhat nganhi kanato. Kini ang mulihok kag iyaha nga kagamitan sa Dios nun sa tulo sang Dios ngani kanato aron magbuhat sa iyang gikahimutan ngani kanato. Inanta ni Pablo sa Pilipos 4:13 nga makabuhat ko sa tanang butang pinaagi niya nga naghom nako. Dunay naghom niya sa iyang sulod ug tungod kini sa iyang pagpabiling pagdugtong sa Ginoo sa matag gitlo. Sa Colosas kapitulo 28 nga gimantala namo nagtambag sa tagsatag sa katawo nanudlo sa tagsatag sa katawo sa tanang kaalam aron ikapatubang namo ang tagsatag sa katawo nga hingkod na diha ni Kristo
Alang niini nangabudlay sab ko, nanlimbasog sumala sa iyang pagbuhat sa gahom nga nagbuhat sulod nako. Nangabudlay gud siya apan ang gahom gikan sa pagbuhat nga nagbuhat sa iyang sulod sa gahom. Ubos sa letter A, dunay tulo ka mga punto kung unsaon nato pag praktikal nga madugtong sa Ginoo. Una, muhunong gyud ta sa atong mga pagpaningkamot. Makaamgog gyud ta nga dili na kita ang nabuhi kundi si Kristo na ang nabuhi ngani kanato. Sa negatibong bahin kini ug ang ikaduha ug katulong punto nagpakita kanato kung unsaon nato pagdugtong, pabiling madugtong sa Ginoo sa positibong paagi. Karon tanaw nato ang mga punto ubos sa 1 sa di pa nato padayon sa 2 ug sa 3. Ubos na ning punto dunay upat ka mga gagmayng punto nga naggihimo ang Roma Capitulo City nga background aron makita nato pagpaningkamot sa kaugalingon ug unsay buhaton nato aron maluwas ta sa balaod sa salaog sa kamatayon. Ngunang kung wala pa ta makakita nga usa di ay kabalaod ang salaog nga dili gyud makadaog ning balaura ang atong pagbuot. Nabitik ta sa Roma City, dili gyud ta makabot sa Roma Kapitulo 8. Biningon sige gyung nagtingwa si Pablo apan sige ra kapakyas ang resulta. Ang labing maayong mahimo sa tao maura ang hugot nga paghukom. Si C nagingon, kung dili mo lihok ang sala sa sulod nato, sala ra kini. Apan kon mapukaw kini sa sulod nato tungod kay buotang mobuhat og maayo, mahimo kining ang dautan. Nan napagan nako ang balao din nako nga buot mobuhat sa maayo. Sa ato pa nga naa nako ang dautan. Unya ang diningon, imbis magtinguha, ipatumong gyud nato ang atong salabutan sa espiritu og magawi uyon sa espiritu. Nya ang unang tulo ka mga punto nagpakita kanato sa negatibong mga butang nga nahitabo sa atong pagpaningkamot. Nya ang katapusang punto nagpakita kanato sa positibong punto sa unsay buhaton nato. Ipatumong gyud nato ang atong salabutan sa espiritu ug magawi uyon sa espiritu. Sunod, matuta sa 2 sa gikahisgutan na nato ganiha. Punto 2 ug 3 mao ang mga paagi aron nga positibo tang makapabiling madugtong sa Ginoo. Unsaon man nga pabiling makakontak sa Ginoo. 2 ingon mo bulig gyud ta sa nagpuyo sa sulod gikataod na mulihok lang iya og naglihok sa sulod nga Dios pinaagi sa pagampo og pagkaanay espiritong malasaligon aron mamintinar ang pakigambitay nato sa Ginoo sa kinabuhi og sa Ginoo sa buhat. Busa ang punto dinhi mao ang mobulig. Unsa man nato pagbulig? Pinaagi sa pagampo o pagkanay espiritong masaligon. Unya ang 3 nagsulti kanato nga magtagad gyud ta sa pagbati sa kinabuhi sa atong espiritu aron makapabilin diha sa pakigambitay sa kinabuhi sa pag-aga sa justong kinabuhi aron makabuhat ang balaod sa espiritu sa kinabuhi. Busa ang punto dinhi ang hinumduman nato mga magtagad gyud ta sa pagbati sa kinabuhi sa atong espiritu. Karon moadto ta sa katapusang duha ka punto. Magrupo nato ning duha ka punto. Ang punto dinhi mao ang nagpagbuhat. Unya nagbuhat. Unya ang G mao ang magbulig. Sa F makita nato ang pagbuhat sa balaw sa espiritu sa kinabuhi sa pag-alagad o pagkinabuhi. Samtang ang G nakita nato dinhi ang pagbulig nga gikinahanglan sa atong bahin aron kining espiritu sa balaw sa espiritu sa kinabuhi makabuhat ngani kanato. Tan-aw nato ang F una. Ingon kini ang tibuok sikreto sa pagkinabuhi ug pag-alagad nato diha sa lawas ni Kristo mao ang balaod sa espiritu sa kinabuhi nga nagbuhat sa sulod nato. Unsa man ang resulta sa pagbuhat sa balaod sa espiritu sa kinabuhi ngani kanato? Dunay duha ka punto sa ubos nga nagsaysay niini ngani kanato. Ang unang punto nagsulti maghimo natong Dios diha sa kinabuhi kinaiya og pagpadayag apan dili sa ranggo sa pagka-Dios ang balaod sa espiritu sa kinabuhi. Maghulma nato ngadto sa lagway sa panganay nga anak sa Dios aron hiniusa tang magpadayag niya.
Unya ang kaduang punto nagsulti kanato, mag-umol natong mga bahin sa lawas ni Kristo nga naay tanang matang nga kagamitan ang balaod sa espiritu sa kinabuhi. Karon moadto ta sa letter G. Nining punto ha makita nato kung unsaon man nato pagbulig sa nagbuhat nga balaod sa espiritu sa kinabuhi kanato. Ingon siya, makabulig ta sa naglihok sa sulod nga tulos ang Dios ingog balaod sa espiritu sa kinabuhi pinaagi sa pag-switch on ning balaura sa mosunod nga mga paagi. Dunay daghang mga paagi nga makabulig ta sa sulod nung nagbuhat nga tulos ang Dios. Sa mobulig ta makabuhat sab siya. Boss, makita na to ang unom ka mga paagi aron ta makabulig sa Ginoo. Ang unang punto mao nga magawi gyud ta uyon sa espiritu, magkinabuhi sa espiritu. Roma 8:4 nang ingon aron matuman ang gipangayo sa balaod nga ni kanato nga wala magawi pinaagi sa unod kundi pinaagi sa espiritu. Ubos nining unang paagi sa paggawi sa espiritu dunay duha ka mga punto. Mo basahon lang nato ning mga punto ha. Ingon ang sekreto nga makasinati ni Kristo mao ang maanaan niya nga nagahom nato aron makabuhat sa tanang butang, ug ang sekreto nga maanaan niya maanaaman sa atong espiritu. Ug ang binangingon ang praktikal nga pagkinabuhi diha ni Kristo mao ang magkinabuhi ta sa atong espiritu. Gihatagan tagibug ato ni Apostol Pablo sa basahon sa Roma nga bisan unsa ta, bisan unsay inahan nato ug bisan unsay buhaton nato ngadto sa Dios, kinahanglang naa gyud sa atong espiritu. Ubos sa B dunay tulo ka mas gagmay pagyud nga mga detalye ningon kini ang uno aron makakinabuhi diha sa atong espiritu. Bagahin gyud tag panahon nga musud-ong sa Ginoo, magampo aron makigambitay ni Hesus, aron maliguan sa iyang naong, masurupan sa iyang katahom ug musidlak sa pagkamaayon niya. Kini mga bersikulo ha dunay Exodo 33:11 ug 34:4 nota 2. Maayo nga tan-aw nato ni mga bersikulo ha. Una, Exodo 33:11 nang ingon, og mamulong si Jehova ngadto ni Moises naong sa naong sama sa tawo nga namulong sa iyang kahigala. Og mobalik si Moises ngadto sa kampo og ang iyang tig-alagad nga si Josue nga anak ni Nun usa ka batan-ong lalaki dili mo pahawa sa tulda. Nagsulti kanato ang nota sa 11, ang kauban nga labaw pa sa higala usa ka kasusyo kompanyero nga pareha rag interes og patigayon bisan higala sa Dios si Abraham, kauban sa Dios si Moises, kompanyero sa dakong patigayon sa Dios. Ang tao ra nga sama ni Moises ang taong nasayod sa kasing-kasing sa Dios ug nagbuhat sa tanan uyon sa kasing-kasing sa Dios, ang mahimong kauban sa Dios, ang pareha rag interes sa Dios ug magamit sa Dios sa pagbuhat sa patigayon niya dinhi sa yuta. Sa Exodo 34 versikulo 4 nagsulti kanato, busa nagsapsap si Moises og duha ka papan nga bato ingon sa unang mga papan, unya gitabo ni bangon si Moises sa iyo sa buntag ug nitunga sa bukid sa Sinai ingon sa gisugo ni Jehova kaniya ug nagbitbit siya duha ka papan nga bato. Ingon ang nota dinhi, ang pagpakita sa Dios sa buntag dili lang pagpakikita kaniya sa iyo sa adlaw, pagpakikita sab kini sa Dios sa sitwasyong hayag kaayo. Sama ni Moises, mag-inusara gyud tang moadto sa Dios nga walay mga tao, mga ati manunon o mga butang ba nga makalinga o makaokupar nato. Nakita nato dinhi ang sanglitanan ni Moises kung giunsa niya kasuod sa Dios. Siya ang nigahin yung panahon nga motutok sa Ginoo, magampo ug makigambitay sa Ginoo. Unya ang dos nagsulti kanato aron makakinabuhi diha sa atong espiritu, magampo gyud ta sa walay pag-undang. Unya katapusan sa 3 aron makakinabuhi diha sa atong espiritu, magpabilin gyud ta makigambitay sa Dios nung kinabuhi aron magawi diha sa Dios nung kahayag.
Karon mo adto ta sa ikaduhang paagi kung unsaon nato pagbulig sa pagbuhat sa balaod sa espiritu sa kinabuhi ngani sa atong sulod. Dos nang sulti ka nato nga magtagad ta sa mga butang sa espiritu, ipatumong ang atong salabutan sa espiritu. Ningon ang Roma 8:5 ngadto sa 6, kay kadtong uyon sa unod dagtagad sa mga butang nga iya sa unod, apan kadtong uyon sa espiritu sa mga butang nga iya sa espiritu. Kay ang salabutang gipatumong sa unod kamatayon man, apan ang salabutang gipatumong sa espiritu kinabuhi o kalinaw. Ubos sa dos, dunay tulo ka mga gagmayng punto. Kining tulo ka mga punto nagpakita kanato kung unsaon man nato makatagad sa mga butang sa espiritu o kung saan man mapatumong ang atong salabutan sa espiritu. Ningon ang A, manimati gyud ta sa atong espiritu, magtagad sa pagbati sa atong espiritu aron dili makapaguol o makapapalong sa espiritu. Unyang B nag-ingon, mapatumong nato ang atong salabutan sa espiritu sa pagpatumong nato sa atong salabutan sa mga pulong sa Dios nga espiritu o kinabuhi. Unyang C nag-ingon, ang pagpatumong sa atong salabutan sa espiritu, ang pagtagad sa mga butang sa espiritu, pag-usab man sab sa Ginoo aron mga timan sa iglesia o sa tanang balahan diya sa sulod ng mga bahay ni Kristo Jesus. Karon tanaw nato ang 3. Kini ang ikatulo nga paagi aron ta makabulig sa balaod sa espiritu sa kinabuhi. Kining pagiha mao ang pagpatay nato pinagi sa espiritu ang binuhatan sa atong lawas. Ingon ang Roma 8 ngadto 8:13, kay kun magkinabuhi mo uyon sa unod, mamatay gud mo, apan kun patyon ninyo pinagi sa espiritu ang binuhatan sa lawas, mabuhi gud mo. Samang bersikulo nini mao ang Galacia kapitulo 5 ngadto 16. Apan moingon ko magawi mo pinagi sa espiritu ug dili gyud ninyo matuman ang pangibog sa unod. Karon unsaon man nato mapraktikal nga patay ang binuhatan sa atong lawas? Dunay duha ka mga gagmayng punto nga nagpadayag nini kanato. Ang A ningon, papuyon gyud nato ang espiritu sa sulod ng pagkatao nato. Nya Roma 8 ngadto sa 11 ningon nga makahimo ang Dios sa paghatag sa atong lawas nga may kamatayon pinagi sa espiritu nga nagpuyo nganin nato. Unya ikaduha sa gamayng B, magpabilin gyud ta sa iglesiyanong kinabuhi, diin dugmokon sa Dios sa kalinaw si Satanas, ilalom sa atong mga tiil. Roma 16 ngadto sa 20 nag-ingon, karon magdugmog ni Satanas sa madali, ilalom sa inyong mga tiil ang Dios sa kalinaw, mag-uban ninyo ang grasya sa atong Ginoong Hesus. Karon tanan nato ang ikaapat nga punto, kini ang ikaapat nga paagi aron makabulig ta sa Ginoo sa balaod sa espiritu sa kinabuhi. Ningon kini nga magpagiya gyud ta sa espiritu ingon nga mga anak sa Dios. Roma 8 nag-ingon, Roma 8:14 nag-ingon nga kay ang tanang gigayahan sa espiritu sa Dios, mga anak kini sila sa Dios. Dunay duha ka mga punto dinhi nga nagsaysay nato kung unsaon man nato makasinati nga magiyahan sa espiritu. Ningon ang A, ang magpagiya sa espiritu magtagad man sa pagdihok sa sulod, sa paglihok o pagbuhat sa nagpuyo sa sulod sagol nga espiritu. Unang Juan 2:20 nagpadayag kanato. Ningon ang B, ang magpagiya sa espiritu magtagad man sa pahulay diha sa atong espiritu, magpagiya ingon nga binihag sa madaugong posisyon ni Kristo. Nagtagad giatiman gyud ni Pablo ang pahulay diha sa iyang espiritu. Bisan tuod dunay bukas nga mga pultahan alang sa ebanghelyo sa Troas, apan wala siya mopadayon dito kay wala siya pahulay sa iyang espiritu. Kay wala man niya makaplagi si Tito nga iyang igsuon, o bisan magani pag-abot nila sa Macedonia, walay pahulay ang ilang unod. Gidasig lang sila gihupay sa pag-abot pag-anha ni Tito.
Karon tanan nato ikalimang nga punto sa pagbulig nato sa espiritu sa kinabuhi, ingon kini mutuaw ta samahan diha sa espiritu sa pagkaanak. Roma 8 ug sa Galacia 4 nagsulti ning terminuha sa pagtawag sa atong amahan ug Aba man. Ingon ang Roma 8:15, kay dili man espiritu sa pagkaulipon ang inyong nadawat aron mahadlok mo pag-usab. Nadawat hinuon ninyo ang espiritu sa pagkaanak ug niini nituaw ta Aba amahan. Sa Galacia kapitulo 4 bersikulo 6, kay mga anak man mo gipadala sa Dios ang espiritu sa iyang pagkaanak ngani sa atong kasing-kasing nga mutuaw og Aba amahan. Nagsaysay niini nato kining duha ka mga punto. Mutuaw nga ni tag-Aba amahan, musaksi ang espiritu mismo uban sa atong espiritu nga mga bata ta sa Dios. Unyang nag-ingon ka nato, nagpadayag sa katamis sa suod nga relasyon nato sa atong Dios ang pagtuaw og Aba amahan. Karon moadto ta sa ikaunom nga punto. Kini ang ikaunom nga paagi nga makabulig ta sa balawod sa espiritu sa kinabuhi. Ingon kini muagulo ta diha sa nangamuyong espiritu alang sa hingpit nga pagkaanak nato nga mao ang pagtubos sa atong lawas. Wala tingali ta makaamgo niini apan ang pag-agulo usa ka paagi aron makabulig ta sa espiritu. Roma 8:23 ug 26 nagsulti niini ang 23 sa ingon, o dili lang kanara kundi kita sab sa atong kaugalingon nga dunay mga inunang bunga sa espiritu, bisan kita mismo nag-agulo sab sa atong kaugalingon, may namong nagulat sa pagkaanak sa pagtubos sa atong lawas. Nya sa 26 ingon, labot pa ingon sab niya na ni duyog sa pagtabang kanato ang espiritu diha sa atong kaluyahon, kay dili ta mahibalo unsay angay natong iampo apan nangamuyo alang nato ang espiritu mismo sa mga pag-agulo nga dili ikasulti. Dunay duha ka mga punto sa ubos nga magpatid-aw nining punto ha. Ningon ang sa pag-agulo nato, nag-agulo sab ang espiritu. Nangamuyo alang nato. Unya ang gamayng binag-ingon, nagampo alang nato ang espiritong nangamuyo aron masama ta sa dagway ni Kristo nga panganay anak sa Dios. Moadto ta karon sa ikaduha nga Roman numeral. Kini ang ikaduhang punto sa uluhan. Ningon kining puntoha nga makasanati makapahimulos og mapadayag nato si Kristo nga maghimo natong labaw pa nga mananaog. Kining puntoha kalabot sa mahimong gatong labaw pa nga mananaog ay kalabigitan jud kaayo sa gugma sa Dios. Sa gugma ni Kristo, ang gugma sa Dios naghimo nato nga labaw pa nga mga mananaog sa daghan nga mga kahimtang nato. Kung labi pa ta nga mga manaog o labaw pa ta nga mga manaog, nagkinahanglan ta sa gugma ni Kristo o sa Dios. Gikan sa basahon sa normal Christian faith, nagsaysay niini ang atong igsuon. Ubos sa Roman numeral 2, dunay unom ka mga punto. Ang unang punto, mga introduksyon nga nagsulti kanato nga mahigugma ta sa Dios og magpapugos, magpalimiti, magpadasig, magpalugos, magpaagda ug magpaduso sa gugma ni Kristo aron labaw gyud kaayo tang makadaog sa tanang butang. Nya sugod sa ikaduha nga punto hangtod sa katapusan nga punto, kining mga puntoha hanay gi o kronohikal kaayo nga pagkahanay gikan sa bersikulo 31 hangtod sa bersikulo 37 sa Roma kapitulo 8. Ang B maong 31, unya ang C 32 ug ang D sa 34, ang E sa 35 ug ang F 37. Balik ta sa A. Ingon ang A, may gugma ta sa Dios og magpapugos, magpalimiti, magpadasig, magpalugos, magpaagda ug magpaduso sa gugma ni Kristo aron labaw pagyud kaayo tang makadaog sa tanang butang. Ningon ang Song of Songs 8:7,
Awit ni Solomon 8:7, dili makapalong sa gugma ang daghang tubig o makalumos ba niini ang mga baha. Kung ihatag sa tao ang tanang butang sa iyang balay alang sa gugma, tamayon yun kini. Walay makapapalong sa gugma sa Ginoo. Walay makapalumos sa gugma niya o sa kalayo sa iyang gugma, dili sad mapalong sa bisan unsa nga pagsuway. Ug ang iyang gugma, ang kalayo sa iyang gugma, dili gyud malumos sa mga pagsulay. Kung higugma siya kanato, walay mga pagsulay o mga paglutos ang makabuhat nga ni kanato. Ubos sa letter A, dunay duha ka punto nga labing namulong nining bahina. Ningunang uno, sa paghigugma nato sa Dios, makaambit ta sa tanang kadato nga naa niya. Punto 2 ningon, mapugos gid unta ta sa gugma ni Kristo nga mahigugma sa Dios o sa mga balaan pinaagi ni Kristo nga gugma nato. Unya sugod sa letter B ngadto sa letter F, kini ang mga punto nga konhoikal nga gihanay sa sumala sa hanay sa bersikulo sa kaduhang katunga. Ang B mo ang Roma 8:31 nga ningon, nan kun unsa may kun ang Dios alang nato, kinsa may makabatok nato. Ubos sa letter B dunay mga punto, makaingon tingita unsa may kalambagitan niining mga puntoha sa letter B. Kay nakisgot man gud ning puntoha sa walay katapusan nga pakigsaad nga gihimo sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Unsa may kalambigitan niini sa bersikulo 31 nga ningon, nan unsa may ato ikasulti ning mga butanga, kun ang Dios alang nato, kinsa may makabatok nato. Ang kaning giingon dining nan nagpasabot ni sa kun unsa gisulti sa bag-o pa lang sa gidugtong nga espiritu ngani sa atong mga kaluyahon. Nya kining mga butanga nga gigamit sa Dios alang nato. Bersikulo 31 nagsugod, nan unsa may atong ikasulti ning mga butanga, kining mga butanga mao ang himaya nga nagulat alang nato og ang kahimtang gawas nato. Kining tulo ka mga butang nagbuhat pag-usa aron maghingpit nato aron masama ta sa dagway sa anak sa Dios og sa kapulihay magdala nato ngadto sa himaya. Nagpakita kani nato nga kini ang mga butang nga gibuhat sa Dios alang nato. Busa ningon ang bersikulo, kun ang Dios alang nato, kinsa may makabatok nato. Kining mga butanga mao ang pagkamao sa Dios alang nato. Ang punto dinhi kusganon, kay ang gipamulong sa bag-o pa lang kaganiha kusganon man sad. Kay daghan magibuhat ang Dios alang nato o nagtabang nato, kinsa man or unsa man ang makabatok nato sa universo, wala gyud. Busa unsa may gibuhat sa Dios alang nato karon, gihatagan ta sa Dios og kasiguruhan nga iyang manon ang iyang wala katapusang tuyo nga ni kanato sa paghimo niya og pakigsaad, wala katapusang pakigsaad kanato. Uno ningon, himuon ko ang wala katapusang pakigsaad uban nila nga dili ko mo talikod nila aron mo buhat og kayuhan nila og ibutang ko ang akong kahadlok sa ilang kasing-kasing aron dili sila mobiya nako og magkalipay ko tungod nila sa pagbuhat kanilang kayuhan og itanom ko sila ning yuta sa pagkamatinumanon sa bug-os kong kasing-kasing o sa bug-os kong kalag. Unya ang dos nagsaysay sa unod ni ining pakigsaara ningon kining walay katapusang pakigsaad mao ang bag-ong pakigsaad tungod man ning pakigsaara nga dili mo talikod ang Dios kanato og itanom taniya diha ni Kristo nga maayo yuta nato og mapalit nato si Kristo sa tanang aspeto niya. Sa ato pa mabatunan nato pinagis pagbayad nato sa bilis sa pagkalimot sa mga butang nga nangagi na og moporsigir ni Kristo. Matuta sa C kining puntuha base ni siya sa bersikulo 32 nga ningon, o siya nga wala mo luwas sa kaugalingon niyang anak nga nagtugyan hinuon niya alang natong tanan, dili basab walay bayad nga maghatag nato uban niya sa tanang butang. Ang C nagsaysay nato, unsa man kining tanang butang
Unya kung unsa may tuyo nga gihatag gini kanato, walay bayad nga gihatag sa Dios kanato ang tanang butang pinaagi ni Kristo. Ato ang tanang butang, tanang tawag, tanang sitwasyon ang mga nahigugma niya aron mahingpita. Kining mga butang nga gihatag aron di ay mahingpita. Roma 8:28 na ingon nga nasayod ta nga ang tanang butang masikatabang alang sa ikaayo sa mga nigugma sa Dios sa mga gipanawag sumala sa iyang tuyo. Karon moadto ta sa punto D. Ang D kay base sa bersikulo 34 niingon kini, kinsa ba siya nga naghukom sa silot? Si Kristo Jesus ang namatay o ngani ang gibanhaw nga tuwa sab sa tuong kamot sa Dios nga nangamuyo sab alang nato. Ningon ang D, si Kristo nga namatay alang nato o gibanhaw nangamuyo man alang nato sa tuong kamot sa Dios. Buos sa letter D, dunay duha ka mga punto. Kining mga puntoha nagpatin-aw sa kalainan sa pagpangamuyo ni Kristo nga ni kanato o sa pagpangamuyo sa Espiritu alang nato. Ningon ang uno, sa bersikulo 34, naa si Kristo sa tuong kamot sa Dios. Apan sa bersikulo 10 naa si Kristo karon sa sulod nato sa atong espiritu. Unya ang dos ingon sa Roma 8:34 si Kristo ang nangamuyo alang nato. Apan sa bersikulo 26 ang espiritu maoy nangamuyo alang nato. Sa ubos sa dos dunay duha ka mga punto aron magpatin-aw niining puntoha kanato. Ningon ang A, dili kini duha ka tig pangamuyo kundi usara ang Ginoong Espiritu. Nya ang binag-ingon, nangamuyo siya alang nato sa duha ka tumoy. Sa usa ka tumoy ang Espiritu kini nga naa nato. Malagmit maoy nagsugod sa pagpangamuyo alang nato. Sa laing tumoy si Ginoong Kristo kini sa tuong kamot sa Dios. Malagmit maoy ni kompleto sa pagpangamuyo alang nato. Nga labi gyud nga aron masama ta sa iyang dagway ug madala ngadto sa iyang himaya. Karon moadto ta sa punto E. Base ni siya sa bersikulo 35 nga niingon, kinsa may makabulag nato gikan sa gugma ni Kristo. Ang pagsulay ba, kasakit, paglutos o kagutom o pagkahubo o kakuyaw o espada? Ningon ang walay pagantos, lakip na ang kasakitan, kagulanan, paglutos, kagutom, pagkahubo, kakuyaw, espada, ang makabulag nato gikan sa gugma ni Kristo. O daygon ang Ginoo tungod ni sa nining pulong sa kasiguruhan nga walay nining unibersuha nga makapabulag nato sa gugma ni Kristo. Og ang katapusang punto sa F gikan ni siya sa bersikulo 37 nga niingon, paning tanang butanga labi patang nagmadaugon pinaagi niya nga nahigugma nato. Ang F sa tanang pagantos labi patang nagmadaugon pinaagi ni Kristo nga nahigugma nato. Kita ang labi pang nagmadaugon pinaagi ni Kristo nga nahigugma nato. Dili kini butang nga atong mabuhat sa atong kaugalingon, makabuot sa atong kaugalingon, kita puros perdero. Apan diha ni Kristo labi patang nagmadaugon. Ubos sa F dunay upat ka mga punto nga nagsaysay niini. Uno, naghatag natog hinungdan og sikreto kung unsaon man nato ang anong mahimong tang labi pang magmadaugon. Uno ningon tungod sa dili mausab nga paghigugma sa Dios kanato og sa kamatuoran nga nahuman na ni Kristo ang tanan alang nato. Dili makapiog o makadaog ba nato ang kasakitan o paglutos. Labi pa hinuon tang makadaog ning tanang butanga pinaagi niya nga nahigugma nato. Tungod ni sa duha ka hinungdan. Una, tungod sa dili mausab nga gugma sa Dios o ikaduha, tungod ni sa kamatuoran nga nahuman na ni Kristo ang tanan alang nato. Punto 2, nagpadayag ka natong kining gugmaha nga maong gugma sa Dios diha ni Kristo, naa ni Kristo. Ang gugma sa Dios may tinubdan sa iyang walay katapusang kaluwasan. Kining gugmaha diin walay makabulag nato naa ni Kristo o gibubo na sa atong kasing-kasing pinaagi sa Espiritu Santo. Unya ang punto 3 nagpadayag ka nato nga ang gugma sa Dios nahimo ng gugma ni Kristo. Sa kaluwasan sa Dios ang gugma niya nahimo ng gugma ni Kristo.
nga nagbuhat og daghang kahibulungang butang alang nato pinaagi sa grasya ni Kristo hangtod mahuman ang kumpletong kaluwasan sa Dios dinhi nato. Busa sa punto 2 makita nato ang gugma sa Dios naa ni Kristo. Unya sa punto 3 makita nato ang labi pa nga pagkaugma niini nga ang gugma sa Dios wala lang naa ni Kristo kundi ang gugma sa Dios nahimo ng gugma ni Kristo. Unya ang katapusang punto sa punto 4 na mulong sa atong kinini ang pag nato. Ang punto 4 niingon, makahagit kining kahibulungang mga butang sa kaaway sa Dios sa pag-atake kanato pinaagi sa tanang mata nga katalagman. Apan tungod sa pagsanong nato sa gugma sa Dios diha ni Kristo, nakaayo nato kining mga pag-atakiha busa labi patang magmadaogon sa tanan natong kasakitan o katalagman. Katapusan, humano na ko ni sa kikuha kini sa basahon nga Conclusion of the New Testament, pagsinati, pagpahimulos o pagpadayag ni Kristo, Volume 1, Messages 165 to 322, unya Kapitulo 302. Sa pagpaminaw nini nga mubo nga pagpamulong makadaig ta sa Ginoo tungod sa pagkasayod sa kasiguruhan sa tungod katapusan nga kaluwasan tungod kay walay makabulag nato sa gugma sa Dios og ni Kristo. Nga hinigugma ta sa Dios og walay makabulag nato sa iyang gugma. Sa higugmaon nata sa Dios, higugmaon ta niya hangtod sa uban sa walay katapusan nga gugma. Busa sigurado ang kaluwasan sa Dios pinaagi sa iyang gugma. Nagpasabot kini nga atong walay katapusang kasiguruhan mao ang gugma sa Dios. Siguro tingali ta nga walay makabulag nato gikan sa gugma sa Dios tungod kay kining gugmaha wala man ni magikan nato o nya wa pa ni mag-agad nato kundi gikan sa Dios og nag-agad niya. Kining gugmaha gispasiugdahan sa Dios sa sinalabayng eternidad. Sa Roma 8:39 gipunting ni Pablo nga ang dili mabulag nga gugma sa Dios naa ni Kristo Jesus nga atong Ginoo. Kung ang gugma sa Dios nga gipakita diha ni Kristo dunay problema. Kay gawas ni Kristo bisan sala o pagka suko nato magbulag nato sa gugma ni sa Dios. Apan ang gugma sa Dios dili lang kay ang gugma sa Dios mismo siyang kaugalingon kundi ang gugma sa Dios nga naa ni Kristo. Kay ang gugma sa Dios naa man ni Kristo, sigurado tingali ta nga wala nay makapabulag nato. Ang kaluwasan sa Dios diha ni Kristo nagluwas nato nga sa usa ka bahin naa ta sa pagdawat sa Dios nga nagpahimulos sa tinubdan siyang kaluwasan nga mao ang gugma sa Dios nga naa ni Kristo nga dili ta mabulag sa bisan kinsa nga tao, kahimtang o butang. So sa kabahin naa ta sa kahayag sa Dios nga masama sa pinaagi sa espiritu aron mudangat ta sa tumong sa atong kaluwasan. Sa ato pa ang pagsulod sa dili makumpara nga Dios nung himaya o mahimaya uban ni Kristo.